Prioridad sa gobyerno nga tabangan ang mga trabahante nga nawad-an og trabaho o mga frontliner nga padayon ang pakigbatok sa COVID-19. Kini ang nahimong reaksyon ni Finance Secretary Carlos Dominguez human nga nanawagan ang mga negosyante nga tabangan o tabangan sila nga makabawi sa lugi nila tungod sa COVID-19. Gibarugan ni Dominguez nga nakatutok ang gobyerno sa pagmugna og mga programa kung paunsa masuportahan ang mga trabahanteng nawad-an og trabaho. Gibutyag sab niini nga prioridad karon sa gobyerno nga protektahan ang mga Pilipino ug ihatag ang ilang mga panginahanglan.